Yo guys, welcome sa ating panibagong video. By the way, this is Bisayang Reacts. No? So karon guys, dahil no, tanaw na to karon ng video na Secure Biners no. So ganahan ko matanaw karon guys, trip na ko matanaw karon og Tokyo Barumbado. So sa bala pa ka subscribe sa Secure Biners, subscribe din niyo sila no. Kung ganahan kung sa mga Bisaya diha na wala pa subscribe sa Secure Biners, subscribe din sila para makakita or updated mo sa ilang mga video nga pang pa good vibes permen. So, let's go! Iko! Giliko mo guna oh. Pero punya ra kay na ko na dapitang. Tayo na nung una. Si Ang gamit no? Tiki para mo pagkahuman ani mo. Si Squerdo og si David sila. Oh, na. Buang pulog ina. Uga ko pa nang gamit ama. Iyo po samok-samukan po ka kayo nga. Sudok ang bado. Nawot pa siya dire. Aha. Hilingi mo na ako sa. Wala biya. Wala ka ha? Hilingi ka wala? Wala biya. Ibuka na yung mata, nantawa ko. Wala. Nantawa ko. Nausa man yung matang kasiwag mo na. Wala man na maalain. Hoy, ikaw. Hoy. Hilingi ako ba? Nato na ka wala? Wala kita ganya abot ka. Ibuka na yung mata. Ibuka na yung mata. Ibuka ba? Ibuka. Ibuka rin. Saman? Na ako haare. Asa man dapit? Sumbagon ka na ako ron. Nantaw lagi ka. Otro buka. Wala biya. Nakailan mo kinsa ko? Oh, Kailan? Kinsa man ko? Tokyo. Apelido? Barumbado. Bayo kay nakailan man mo nako. So kabalo pa mo unsay dili na ako gusto. Kanang lang tawon tug tawo. Oo. Ya mamang hilata mo. Wala biya mang lantaw. Wala ba yan? Tiba-tiba drama. Ikaw mamang mo lato man ka. Retro sa kita. Sa mga tinuray mo Otro tanong. buka. Taga-asa man mo. Taga-asa mo. Unsa man di mo mutingog kay ihapak mo na ako ng traktor. Taga bagsak ko. Tiba drama gyud. Saman. Sa lamig ang view karon na sa kuan sa Basakan sa Umayan. Maayo pag ako ka. Taga-asa ka. Silingan ramin duwa. Siling. Di na di ko ganahag motiban. Siling. Di na ako gusto ba kitag utro na yung mga namuhan ha? Sil. Lingi ka na ko? Wala biya. Lingi ka na kong uten. Wala oy. Wala biya pili. Sige, lingi ka. Na, lingi pa. Lingi pa utro. Ikaw, mamuli ka. Wala kayong sakpe. Wala buat kinampo ko yung ute. Utro ka. Na. Luhod mo! Ha? Luhod! Luhod ba? Luhod! Ano man? Dili mo luhod, kisang bagon! Ano di ay? Luhod mo, luhod! Para unsa man din eh. Balik. Ate Secure Biners. Oh, otro pa mo! Di na ako gusto makita pa yung mga nawungan na ha? Otro pa mo glantaw na ko, di ba? Di na mo makuha ninyo. Si Moy Moy guys oh. Atay. Tanawan. Pagkoy. So ang istorya ni guys, kanlokan si Tokyo ni rin Bab David. Tokyo Barumbado. Kasi Moy Moy oh. Na Doy!
Mamang natulong ka na ko. Hoy! Mamang di ba kamutingog? Mamang inlataw ka na ko. Nay, wala mong good ko yung lantaw. Buang ka? Dili. Mamang maraming kagnaog mong guloy. Nye, daan naman ko ane. Kailan ka kinsa ko? Kaila. Kinsa man kuno ko? Si Kuan. Kita tudungan ni mo? Si Dukyo. Ko! Natawan lagi si Dukyo. Usa ka ito yung mga apelido? Ay nakungkutan si Dukyo barumbado ko. Ang tawa lagi naman palagi wakwinlinge. Na. Nag-asa man kang buanga ka. Kuan. Lain po yung atalo. Ang ayan yun din sila. Maayo yun din yung acting po si may pa maayo mo pa. Munggol. Taga-asa gani ko. Ikaw mo nakabaluan ng taga-asa ka. Taga-asa Ay kuan ay. Kahani kani among balay hani man ni among kuan yung mulusok mi hani kaning ani na buntod hani din mutapon mi haning kontikas buntod kaning hani mo magapaway man mi hani kane din muana sa tunga din mulusok na budane din pagkauman kay musulod aning langob musulod aning langob din musaka na pudhane din ani adi yung anak po anak panahan latay no nana Buang bigidagay ka. Muta na kung asa na pitan yung balay. Kay utol makitan ka na ako. Sulungon ka na ako sa inyo. Dauban ako na yung balay. Ay. ayaw pudlaman Asa na pitan yung balay ba? kuan ka ng nakalimot lagi ko. Ay ginagay kong lantawa. Kaya di ko gusto lantawon kong tawo. Nagturyahan na man ta. Ubuhan na mo sa nina. Ano po? Ubuhan na mo sa nina. Ikaw na itili ko nan. Ubuhan na yun ba? Sumbagong ka na ako ron. Bakit na? Bagay? Kusig-isugi kay na. Bagay, takit di kayo. Ginagay kong lantawon. Kaya di ko ganahan naging lantawon kong tawa. Kito lang na yung puta. Lata ka na ako dili. Kanin mo kay sumbang kanin mong nawang. Nakaw na to, Dokyo. Okay, wala bi ko gawin. Kunin mo, gabi no ang dre. Si katarong maday ka pabang buang man ka. Ay, Kapailagi lamang kang marok ang pagkatawo. nakaw ato na, Dokyo. Awa, bi ko nang Kaya otro yung istoryahan. labo. Tarong na ka. Di kasi pabang buang. Wala manggod. Bago man ka na ako ron. Lakong laban na hadto ba? Labi kay sumbago na yung nangunang. Ha? Sus ko ginoo pagkagayon kay nawang. Ignon ko ni mo buang. Okay ra. Ignon ko ni mo kulang-kulang. Okay ra. Kung ignon ko ni mo mongoloid. Okay ra. Pero ignon ko ni mo batig na diya ta mag-abot sa man. Rekor! Iso gide ka. Isaw suman. Ha, rekor. Naan ka sumbago ka na ko. Ego, alis na. Ito kung mano ka na kutsilyo. Sige. Dokyo, ayaw. Ito kung mano ka na. Dili, di ako, Dokyo. Ayaw, Dokyo, mahana. Ayaw, ang dali. Wait ba? Sige na. Sa mga wakwak karon to So mga to guys, maayo naman, maayo yun maayo pagkagama. So mga good vibes kasi, maka good vibes ang Bisaya na Biners, ang CG Horror Biners, no. So subscribe niyo sila sa wala pa makaka-subscribe. Thank you.